Asyanak dagito nga manok ko yung turing ko nga kasla putot ko. Imon gamin nga imon ni bakat ko ta isuka ka idda akong dagito yun. Igatahak shampoo da sa bali pa iti crib silk da. Garmosaran da, dinardaraan, pakaldawan da, dinakdakan, pangmaluman da, litsyon. Kita nyo na nagdadagsan da. Subwak, ilwak, padigusak pa at ada sarili da batab. Permiti imon ni bakat ko so nga ilako kon. Katango mo dyan may isa. Sa mga manungay nga ron, pinangilakom data manong, talo dos, piso may isa, 1 buy 1 take 1. Kuripot ka launay. Just asking. Makakitaan ko ba ti manok? Pinanay, 1,000 ml. Ay, salbag, gold gayam. Makapaali mo balor na. Makapasagkak mo, tingina na. Partakan tagat lulugit tayo dito unugan. Sumanaw ka mo dita, arotoy tayo lagaro din, dinagdag na kakuman. Nusik ako matilag drive, feeling chicks kaki di ah. Pasagad lang tamo ka i-drive. Kasla sa balin sa mo, ti address nga napanantay, kasla balay mo, ti ingkan to dati ah. Ang paamot ti itsurawan na di nag-order tapusa mo di profile picture na. Tata lang nakakita ti manikin nga magmag na. Manaw, asawa mo, nagkakamuging kayo. Baka palugit ti itsuraan na ay naapo ka bubuto. Agawid tayo nubing. Ay naapo, ganggulo dun. Nubiyag ka pa dita. Agtiktigargar ako, makataktak ki aksan. Kaslabos nga puti kangkang. Ay naapo si Dugon. Kaslaki ng tibaya ngayon sa ruwada mo ilaang. Manggagamod. Ay nubing dumparan yun. Ay tukis na ba na tikigtot kon? May sumirip pa'y buntalak ton. Apo isalakan na kami dahil nga delubyo. Adi magayang butsyog naglalako. Tit! Wow! Batay akon. Manggagamod. Buhaya. Ay esti madam. Madam dahil ito dagiti order mo nga manok. Hoy, tabatchoy nga kalbuhan nga manggagamo da nga buwaya ah. Amom aya nga siya ti kapintasan dito barangay simot-simot. Kaya mun saka nga ramid nga bulintik ta ulom, agtal na kano kaya mo ti agawid nga si bibiyag. Torpe nga lakayan kaya mun sa mga pitikak tabutilog mo. Parutag aming nga ormot mo kan ilingtak day ta iklog mo. Anya nga tatimait nga luto na dato yung lupo na dato nga lakay. Hey Maria, may katoy baka igisana ka mo. Oops, social distancing kordapya. Madayo ka kanya na paulununan na ka. Imbag nga bigat yung madam simot-simot. Umun una, kahit ko lang ipalawag nga hanga baboy ni manong ko. May kadwa ha ang nga bula di butilog na nga pitik-pitikan nyo. May katlo ha ang nga ruot jormot na nga paruparutan nyo. Mabalin nyo lang nga sagaysayan mo no plantsaan tano umun na jormot na. May kaupat han nyo mabalin nga iluto di lapo na takaan anak na pailang di may isang lutag na. May kalimaw, may kamitoy nga aglako hang nga pagmamanyakan nyo ni manong ko. Kundenggam atilas nga ibagak. Kasla kala agro-uro pa nga tiyonggo nga simmalog dito'y barangay simot-simot. Pagsubli ka kumandya ayan tinakaikaryam. Ay na, tabangs mo po, gutab-gutab, nabiyag pa di nagpapukisam. Damagaman ti kabsat mo, pangit siya nagpagupit. Kung napita-kita-kitaan nak, may kan atay yang rta atamanukan. Bye, gutab girl. Che. Kung ang mulal kalalaingan ngagsasao. Kalalati mo ila di buok na. Imbagam ko malatag nga naglulumag. Latag nga kasla ulag. Wino latag nga agkakabitag. Latag nga agtaltag. Ngam amom, mabay na lang agibaga kanyam. Gutab-gutab nga talaga tabangs mo. Katawaan na ka, salit ka. Di ala, dakapispisain ta ni sublitakin ni nanang na. Hanan, siya lang tinanang nan, amo mga padigdyan na ita. Flat tupay ta susom. Alam dito itapadasa nga padigdyan, ang taman. Ay na po, may katapadigdyan ka bibi. Amo nga iyawan di susok. Ta, awang pay gatas na nga ado.